Bahong ilaga gid ay. Mao kini ang isa sa pinakadako nga bulak sa tibuok kalibutan. Ganginganlan og gawod hagin tawuron, abyanon humunagok, kuron hubusaw. Nga makita sa San Vicente, Baungon, Bukidnon. It was named Rafflesia only after foreign discovery. Mao kini ang ingon ni Dato Sandigan, usa ka tribal leader sa tribo Higaonon, Talandig. Gani pa sa una, wala may magtuo nga kana siya bulak di ay. Kay pag ingon sa among mga tiwala nga dili mo magduol diha kay naa diha ang kuron sa busaw. Di kami magduol na mutuo mi. Pero pag abot sa scientist dinhi sa amo na discover nga bulak di ay. Unsa ang mga hinungdan para masala ang usa ka tawo nga dili taga dinhi nang langyaw? Nagbase sir sa violation nga iyang nabuhat. So magmusulti tag sala tungod na sa laod nga nahimo. Sa laod nga nahimo niya sa kung unsa ang tawag gani kanang balaod sa tribo nga iyang nalapas. Nalitan ibutang ta. Nagsulod ka dito nga di ka mananghid. So na kay violation nga gitawag namo og pandaguna. Panlaguna. Tungod kay murag wala siya mo acknowledge sa imong presensya diha, diretso na lang imong siya. natumban ang katungod sa tribo. Pandaguna. Sa laong ka og pandaguna, doon na dayon kay kuan penalty nga usa ka buko manok kay manluntay ka. Ang penalty depende po sa unsa kabukaton. Oo, unsa kabukaton. Sa gimong sala. Og pagkahuman namo makiginabi kay Dato Sandigan ug sa iyang mga kauban sa tribo, mas nasabtan dayon namo ang ilang kultura ug ang mga prinsipyo ug mga balaod sa lumad. Sa pagpadayon, naghimo kami og gitawag nga pagpamuhat. Kaning pagpamuhat mao kani ang pag-ampo ug ang paghalad namo sa siyam ka manok. Puli aron ang imong sala pasaylo. Maggamit mi og manok, baboy kung panahon sa ritual. Kay ang dugo niya mo ay ihugas sa mga sayop sa mga tao. Paingon mi sa Rafflesia. So isa sa pinakadako nga bulak diri sa Pilipinas gid makita ato diri sa Baungon, Bukidnon, particularly at San Vicente. Parang kita no. Kaban ako si Ma'am Kay. So Ma'am Kay pag usuti tag Rafflesia, unsa maging una dapat butas itong una-una? Rafflesia siya ang second largest flower in the world. Oh, the whole world. Tapos sa Philippines siya ang number 1. Okay. So say naka-unique gid sa Rafflesia. Ano siya? Wapa. Tapos sagrado po siya kay naapilin siya sa tribal. Tapos talagsa ako ng siya. No kay dili siya perminti mo bulak, pareha sa uban nga bulak nga every other week mo bulak na pod kani. Sarap po siya. Bali pag sugod niya og buds, paabot po tag 9 months ayha siya mo buka. O di ba mura siya bata lang nga giburos nga mag 9 months ayha pa rin siya mo buka. So after magbuka siya murag di ba murag ako ni bawan is murag dali ra pud siya mo kiyos no. Gikan pag bloom niya mga 3 days fresh pa siya pero 1 week na brown na siya. So kani pag anin na mo karon sis. Kani nga kani mo pag bloom gid niya. So makita ninyo karon guys kung unsa gid ang hitsura niya sa pag-bloom sa Rafflesia. Unsa man mo maraman mo nakita tuan pod, maraman mo nakita engkanto tan-awon sa ko. Pagkanong nagngangawan mo tanaw. Video sila video. Unsay na, picture na. Manoy. Parang sa kulinya siya kay. Narakay pa sulod ha. So mo ni siya ang katong last time nga mong gilagan diri mo ni siya nga bulak karon. So pila ni siya ka days ma'am? 7 8 8 days niya sinanon. So grabe no after 9 months sa Rafflesia nga nagkuan siya nagburos sa Rafflesia. After 8 days inani na diretso. So inana ka kuan kayo inana ka importante ang oras. Kay once mag-bloom na ang Rafflesia ma'am no kinahanglan duawon dayon. Di ba? Baho lagi dai siya. Ha? Baho. Imo man ang perfume siguro. Dili. So mo gini siya ang forma sa Rafflesia. So what 2 days pa siya? 2 days pa siya karon. So inana yung forma sa Rafflesia 2 days pa. Unsay naa diri karon? Kita mig ato ang lagaw nga tugtong sa Rafflesia. Kita mig taga laing nga gwapo. Bahong ilaga gid ay. Tilawi daw kit. So inani sa ato ni pila unsay kada ko niya? 50
52 cm siya karon pero napay pinakadakuan ni. Kuan, ang dito sa last na mga area is 72 cm. So na is area nga 72 cm atong last pa. Kani karon 52 so dako gyapon siya guys. Yang baho gid siyang parang bag. Kan 3 days na namatay nga ilaga ba inana yung baho. Pero tungod siyang baho gaduonon sa mga Mura po na sa lagong nga po nga doon diya. lagong ra kaduol diri. So unsa lugar ko? Lagong. Ikaw ang nagalas sa lagong. Dito guys ha. So if ever namo itayong gali makabalo din mo gali. Gusto imong page kay ma'am? Laki at ikaw. Lucky Ate Kay, i-follow ninyo ni siya kay sige siya update kung saan itabo sa Rafflesia kay kung na-open na yung Rafflesia murag mga oras na yung wala to no para makita niya ang pinaka-bloom niya. So unsa na pinakadabi sa Rafflesia kay isa ni sa rarest nga bulak sa tibuok kalibutan. Sa Pilipinas mao ni siyang pinakadako sa tibuok kalibutan, ikaduha sa pinakadako nga bulak. So ang time ninyo kaysa ta mabuhi ay para na po pinalagsaw ka ng mga talagsaon nga butang. So bisitahan niyo ang San Vicente, Baongon, Bukidnon. Pagtaas naman kay, and of course ay po kalimot para pag makalaag ko diri, palit mo siya may sadya. Yan na ang sinaw. Palit mo ana para na mo remembrance sa paglaag diri sa atong San Vicente, Baongon, Bukidnon.